Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytasan sa mga langit. Sa gihapon o Dios kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo, diin ikaw ang Dios nga angay pag-aalagaron ug simbahon. Daghang salamat nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa padayon pa nga gawasnon nga magsabod sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kanginan. Panalangini kini nga programa ug panalangini usab kini nga istasyon. Ikaw unta o Dios tandog sa kasing-kasing ug gunahuna sa mga nagapaminaw nga pinaagi sa influences gahom sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa duol nga mga laga diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong pag-atag pagtubag sa amo nga mga pagampo. Ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa mga kausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sa dili patamo irog ngadto sunahan sama sa atong naandan ato usa nga ibanan og pipila ka text message dinhi sa ato nga cellphone ay usa ta moadto sa pangutana ron nga naa ni Bradley B, no? Way kuamangod ang tinuod pagka-istorya, hapit si Bradley B mag-inusara karon kung nadayon pagyud ko og larga kaganinang kadlawon sa Negros tungod sa panginahanglan sa atong mga kaigsunan diha sa Victory Church Tubuson, Negros. Pero ang Ginoo wa ta kaibawog unsa giiyang plano nga gitagaan niya og kaulangan tungod kay kanana ang wa mi madayon tungod sa ako ang manghod o akong igsuon nga karon naa sa hospital na admit unya nakahigayon gyud ta og anhi sa kanini ang nakahigayon gyud ta og anhi sa radyo tungod kay limitado na sad ang na-admit kaganina dito sa emergency the whole night and the whole day, pero pagkaron gabi na gibalhin na gyud gi-admit na wala na'y makasulod dito nga lain gawa sa opisyal nga bantay. Mauna nga nakahigayon kita pag-ari diri Brother Libby o mo nang naa kay nahimong kauban karon, no? So pasensya sa taga Victory, di gyud madala niya naabot ko og lugo kaganina nya balik na pod perting kapuya gyud kay layo maginang lugo motoron balik paingusan bantay balik nga rin naman. So salamat gyud kaayo sa Ginoo nga naghatag gihapon siya og kay gayunan nga maka tingog ta dinhi sa kahanginan unya ato ning basahon mga kaigsuonan, no? By the way, Brother Libby og naminaw ron si Brother Jidel Pretos. Brother Jidel, sorry gyud kaayo ha. Ang imo di ay nga kuan dire message, no? Ako ning basahon niya, Brother Libby, alert lang ka ha. Mayong hapon Brad, pwede ko mangayo og cell number ni Brad Libby. Naa lang ko'y tuyo niya. Salamat kaayo Brad. Si Brad Jidel Peritos ni. So sorry gyud Brad Jidel kay karon ra ni nako na huling nini ang kuan niya ang ako nga kuan kanini ang cellphone ko ana siya kanana ang puno na gyud ako ning gipang delete na gid ning naam sagoy na replyan ako nga wa ma-delete mo na karon na-delete na gid ni, no? Kay wa naman gyud ang akong cellphone puno na. Okay, ato ning basahon
Maayong gabi sa inyo ha, Kuya John. Kanunay ming naminaw sa inyong programa. Amo na gyud ni nga nahimong kinaiya nga magparisita mi sa among kalag matag gabi dinhi sa inyong programa. Hehe, salamat kuya sa imong pagbasa. Okay. Niya ang inyong terminong gigamit resita pero niya si rihing by basa ani o ridging. Ha? Kuha man, rihing o ridging. Basta murag rihing ni. Kay, kuha man ni, kanang R-E-G-I-N-G. Rihing o ridging ba ni? Either lang ana sa nagwa na ni, no? Salamat kaayo, Brajon, nga amo na batian o na diskubrihan kining inyong programa sa radyo. Mga backslider mi, mga unom na katuig ang among pagka-backslide pero wa man pud namo tuyua, wa may taong nakasulti namo aning inyong programa, amo gyud ni nga naagian lang sa radyo. Sa sinugdanan gaduda mig unsang relihiyon is DEDI, unya kami backslider man mi. Salamat kay na charge ra gyud mi og balik tulo na ka Sabado na nimba mi ug balik. Salamat. O kana good news na. Ninduta na nga kuana kana na ang balik na mong simba. Ang uban ang terminong gigamit maintenance, magparisita, pero ang inyo na charge mo, it means nga gihimusan ning charger ang atong programa sa inyo nga nalubat na nga pagpangalagad sa Ginoo. Thank you so much ha. Okay, niya patay basahon. Sir, manguta dili usani kay naamay pangutana kang Brad Living kuan ato nga tubagon, no? Last text nga ako nga basahon. Okay. Pastor, maayo kaayo ang inyo nga pag-explain. Tulo na gyud kagabi nga tulo na gyud kagabi nga ang akong ugangan ari gyud sa amo mulingkod aron maminaw sa inyohang program. Tahimik gyud kaayo siya nga murag iya ging gilalom pagpamalandong ang inyong programa. Salamat, Pastor. Okay, salamat pod, no? Okay, si Brother Libby sa dili pa mubasa og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Ato sa tanaw ng atong monitor kung ara-aron atong mahibaloan kung di inigikan ng mga nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, digon salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga tigpaminaw, kutob sa naminaw sa radio o mga nag-view karon sa ato nga live broadcast sa Facebook mga higala. So welcome ang tanan. Ani ato sang mga suki nga mga tigpaminaw dito sa Riverside FM sa 93.0 sa Hinatilan. So mayong gabi no nga naaron si Brother Joel ang atong partner dinhi sa una, karon Pastor Joel na ron andiya sa Hinatilan. So mayong gabi sa atong mga tigpaminaw diha sa South Cebu og mga viewers sa bisan asa nga part sa kalibutan karon. Welcome ang tanan. Unya pwede mo makapadangat higalag mga mensahe. Ang amo nga cell number, ang akong cell number kang Brother Libby Clavis nga number mga higala 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Ay karong gabi na nag-live na ron si Pastor Joel diha karon sa Riverside FM tungod kay nanawag siya di palandugay diri nato nga nangutanag nag-live na bata. Nag-live naman ta, so karon nag-live na ron siya sa ato nga program. Aniya atong gina-welcome ang tanan natong mga tigpaminaw kutob sa naabot sa labyog sa ato nga broadcast karon. Asa man nga part sa kalibutan kamong tanan among gina-welcome. So sa di pa kumpadayon sunahan ako sa ngayon si Brother John. Ihatag Brother John ang imong number. Okay, mao ni ang akong number for the sake na lang sa mga newly listeners diha sa Hinatilan sa distrito ni Pastor Joel Tirana. No? Mao ni akong number. TNT niya, smart. 0926
0909-482259. Again, 0909-482259. Amo ning gituyo nga kanunay na mo ipabati sa kahanginan nga mong number kay kung doon na mo ipangutan na please i-text diri ang inyuhang pangutana kay ato na nga tagaan og pagtagad. Daghang salamat, Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. So, ato sang pangumusta karon ang tanan to mga listener no diya sa mabuli. Dagantag manaminaw karon, uban nagpalanog silang mga lanog ng mga Bluetooth. Si dong Eric Sinaw diha, mga Sinoy. So, may gabi, lanog po ron diha. Sila si Chari de la Cruz Nugas. Sila si Mercy Somalinog. O niya, bisan pa man sila si Arturo karon Maglasang. Uban ni Dailing, ni Vanessa. Tanan diha nos mabuli. Atong mga silingan na nagpalanog. La Junior Clavis. O niya, si PB. Niya, happy birthday po ay Sister PB, murag parehas mong birthday, Brother John. Happy birthday po niyo, Brother John. Si PB day December 6 sa din eh. So, okay, salamat Brother Libby niya sa tanan gyud nga nag-chat, great no, nag-text. Thank you lang gyud, di man ako maisa-isa basta nga salamat gyud kayo. Daghay nag-text na ko Brother Libby nga na-accept na ko sa kuan ay sa cellphone unya wa ko lang kaila pero ako lang gi-accept. Una na kuan na kaganina nga naggawas na nga wa kay ko ma-familiar sa mga na nag-great. So thank you so much sa tanan nga naghatag og birthday greetings. Ani advance food happy birthday kang Junior ug mapong adlaw. Aklabis. Sunod na sila kung manghod. Ay, dong, happy birthday dong. Kuan ra man day kay ta silingan ra day kay ta kay ako size ang Imo City. Ani sa tanan nga nag-birthday ron kay tanaw na ko daghan na nag-birthday karon. So, happy birthday ninyong tanan. Okay, dito magduga higala ato ta sa unahan. Ato na ning basahon niya. May isang gabi no diya sa libho. Na Bernard Junel, lanog ron diya iyang sound system. Ato ning basahon ni si Brother Jacob Somalinog. Ang iyang mensahe, happy Sabbath sa tanan. Salamat sa paglab, Brother Jacob. Niya po Sister Jenaline Lumuntad. Salamat po sa paglab o pagpray. Happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters. God bless you all. Salamat kay Sister Jenaline. Niya po si MG Istoy. Maayong gabi, Brad John o Brad Libby. O sa tanang naminaw nga mga igsuon si Maki Istoy sa Buol Christian Colyaba. Salamat po sa pagpray o paglab. Niya po si Sister Jimari Kalapuan. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya iyang mensahe, good evening Kuya Libby and happy birthday Kuya John. God bless sa tanang naminaw karon. Salamat. Niya po si Ayan Kevin Dorotan. Happy Sabbath mga igsoon. Niya salamat sa paglab. Niya po si MJ Istoy. Salamat sa pagpray o paglab. Iyang mensahe, happy Sabbath sa tanan, mga igsuon sa pagtuo. Niya po si Ma'am Gay Charis Lopez. Happy Sabbath and good evening mga brothers in Christ and to our host, Brad Libby and Brad John. God bless us all. Thank you, Good Maninay. evening, Ma'am Gay, no? O ba ni Sir? Niya po, sinunahan ni Monterdi Punay, maayong gabi sa tanan, listeners and viewers og sa inyong duha, Kuya Libby o Kuya John. Ako lang i-greet og happy birthday sa akong buutan nga baya, Kuya John. Salamat Bayaw na, pero baya. Baya niya yung term niya. Bayaw na. Kay ang nag-kuha kisa ni Sanilin? Si Nuna Hani. Si Okay. Hani. Hani, salamat Hani. Wa jud ko kadayon Hani sa Negros niya si Dong Harvey rason nilang nga wa ko kadayon kay gisulti ko ni gabi pag serbisyos patay nga ako usang obserbaran so wa gyud madala. So, lain kayo nga mobiya ko nga ingon ana ang sitwasyon sa akong igsuon. So daghang gyud nga bigo karon didto sa Negros. Okay, niapod si Sister Chari de la Cruz Nugas.
Anya, salamat sa paglab, Sister Chari. Anya, may gabi niyo no, diya ni Dodo og mga kabataan karon nga naminaw. Anya, yang mensahe, Happy Sabbath sa tanan mga kaigsuunan. So, Happy Sabbath, Inday Chari. Anya niya pod si Eric sa Sinoy. Good evening ninyo, diha call. Happy Sabbath o greet di ay kog happy birthday. Brother John. God Salamat. bless. Okay. Niya po si Dunde Peñeda. Salamat sa paglab, Brother Dunde. Niya yung say Happy Sabbath there. So, Happy Sabbath, Brother Dunde. Niya po si Brother Ronilo Itang. Malipayong adlaw ng igpapahulay sa mga kaigsunang tigpaminaw o sa mga nagview nining programa Jesus is Our Hope. Kaya dito sa iya ni Pastor Joel, si Jesus mao ang atong paglaom. Iyan ang gibinisaya. Mao'y title niya sa program dito sa Riverside FM sa 103.2. Okay ra pod kayo. Aniya, ingon ni maingon usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless og maayong gabi. So naka-istorya mo gabi ganiha Brother John, gitawagan ako si Pastor Joel. Istorya mi ganiha. Aniya niya pod si Mrs. Alex Liaban. Happy Sabbath Brother John og Brother Libby watching from Mualbual. So good evening Mrs. Alex Liaban di as Mualbual. Niya po na Faith Eitang, Happy Sabbath ninyo Kuya John o Kuya Libby and happy birthday Kuya John Dihito. God bless you more. Salamat. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat sa pag-heart o pag-love. Niya iyang minsay, good evening kapaglaom, Happy Sabbath, God bless. Niya po si Brother Ruli Kabatanya, diyan ni sa Argawanon. Brother Ruli, maing gabi ni mo. Anya, good evening, Brother John and Brother Libby. Og sa tanang naminaw, Jesus our hope. God bless sa tanan. Okay, niya po si Sheila Rijoso. Happy Sabbath po, Brother Libby og Brother John. Adi po, yana si Lola Ofelia kag Lolo Doro. Nakikinig po sa inyo. Salamat po. Okay, dagang sala sa kuan sa Tikaw Island Masbate. Iya na magud na ang ila. O niya salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Maraming salamat sa lahat ng mga kapatiran natin diyan. Please extend my regards to Pastor Efren Tamayo og sa iyang pamilya. By the way, may gabi ipod karon ni Pastor Ivan Lester Amongos. So thank you so much sa pag-great Pastor Ivan sa akong birthday. Thank you so much sa Pastor Efren Tamayo sa pag-great sa akong birthday. Hopefully success mo diha sa inyong ministry. God bless. Okay niya po si Joan Mingo Goliermas. Mayong gabi ninyong duha Uncle John o Kuya Libby. Happy Sabbath o happy 62th birthday po de Uncle John. More blessing to come. God bless. Thank you, Dong. Niya po si Arman Estrella Diniega. Mayong gabi, Brother John and Brother Libby. Happy Sabbath. God bless sa tanan viewers and listeners sa inyong programa. Daghang salamat, Brother Arman. Thank you po. Kaayo niya. Okay ra ba? Sige gyapon imong programa sa DY Kise. Niya po si Pastor Joel Tirana. Good evening to all. Yes, nakita namo diri sa among monitor. Live na ta. So, may gabi diha, Pastor, no? Unya, may gabi sa tanan diha nga nakuha sa ato, naglantaw karon naminaw sa ato nga broadcast diha sinatilan o uban pang dapit diha gid naabot atong broadcast o sa tanang mga viewers no diha sa South Cebu. Niya po si Brother Larry Junior Ponay. Imuning kuan ba John? Bilas. Bayong. Kuan na nagsulad man ni ron. Nya, Ting, salamat sa imong pagsud sa atong programa. Unya, kanus ang magkamauli diri kay gipangmingaw na miss inyo. Unya, di apoy gimingaw gyud kayo sa imo, Ting. You know na. Anya, yang minsay, happy Sabbath, Kuya John and Kuya Libby. Happy birthday, Kuya John. Thank you. Watching from Sulads, Linabo Mission School.
Malitbog, Bukidnon. Tuanis Bukid ay. Sa mga Basta sulad. ka sulad di ginamitabo nga magpa Oh. syudad bukid gining ila. Anya niya po si Sumayang Yan Yangke. Si Yan Yan eh. Happy birthday, Kuya. God bless. Thank you. Anya niya po si, di pagin siya mensahe, greet ko sa akong pamilya sa Kanagahan Mainit Family from Ayan Sumayang. Mainit Sumayang. So good evening, Dayayan. Gimingaw namin sa inyo hadere. Anya niya po si Joel Colantro Bandula. Happy Sabbath sa tanang mga kaigsunan watching from Tagbina, Surigao del Sur. Ang kuan na brother Libit Tagbina. Tagbina din eh. Tagbina, dili Tagbina. Tagbina. Gikan kini kang Brother Joel Colantro Bandula. So good evening, Brother Joel. Brother Joel Colantro Bandula. Salamat no sa kuan niya sa Tagbina, Surigao del Sur. Salamat na murag madalang ra kita makakuan og viewers gikan sa Surigao del Sur. Daghang Muslim din ha, Brother Joel. Anya niya po si Sister Alma Mainit. Ay madam, may gabi madam. Alma Thank you so much. Mahait. Mahait na. Happy birthday to Brother Alexander Dehito. More power and God bless you always. Thank you so much, madam. Anya niya po si Freddy Felicano. Maayong gabi Brad Libby o Brad John. Happy Sabbath sa tanan. Sa tanan nag-view. Watching in Balud. SDA Church, San Fernando, Cebu. Good evening, Brother Freddy Banda sa South, Felicano. diya sa Balod, no? May gabi na mga taga-Balod nga atong himong viewers karong gabi na. Anya, may isang gabi si mong pamilya diri sa Lawis, San Remeo, sa mga Pelicano family. Anya niya po si Alma Mahait. Happy Sabbath to everyone and God bless you all. Salamat sa Thank you pag-pray so o much, pagla- madam. Kumusta mong tanan niya? Si Brother Inting, no? Salamat yun ka ganina nga naka-video call kitag pipila ka mga seconds. Salamat sa inyo hagyod din ha kayo. Anya niya po si Brother Ronelo Itang. Happy birthday, Brother John. God bless. Anya niya po. Thank you, Brother Ronilo. Nakaabot uro yung akong birthday da sa Saudi Arabia, no, Brother Ronilo. Thank you, ha. May gabi ini mo dia. Anya niya po si Pastor Rogelio Sabate Oliverio. Naminaw karon sa Guadalupe sila si Rosan Nguho og si Rosbel Somalinog og si Nancy Edoliverio sa Balay. Okay, good evening day, no? May gabi. Si Ma'am Narcy May gabi ninyo diha, Pastor. Ma'am, salamat sa inyong pagsubaybay kanuna itong programa. Hope nga okay lang mo diha tanan. Kumusta po ni Judge Glenn Humawas ug ang siyang pamilya og sa tanan nga mga nagsunod sa atong programa diha sa Guadalupe. Anya niya sad si Dong Bob Ritoya sa Kamanggahan, Tuburan. Iyang mensahe, Happy Sabbath ninyo Dong John og Dong Libby og sa tanang viewers and listeners. So Happy Sabbath Dong Bob sa tanan diha sa Tuburan, diha sa Tabuilan. Anya niya po, di pag-mensahe si Pastor Hill Edoliverio, malipayong pagpaminaw, maayong gabi kang ilang Ate Susan og Berne. Sa kuani dito ni sa si Berne tali ni og si Susan dito sa Calib sa Kanagahan. Anya niya po si John Francis Helboina. Good Happy Sabbath diha ninyo kuya, watching here from Sitio Linabo, Malitbog, Bukidnon. Ay, kani layo na gini. Good evening no, John May gabi Francis. diha sa Linabo, Helboina. Malitbog, Bukidnon. Salamat sa inyong pag-view sa atong program. Anya niya sad si Catalino Ranolo. Good evening and happy Sabbath, watching from Hagna, Bohol. Good evening no, Brother Catalino Ranolo. Anya di pag-mensahe si Freddy Felicano og naminaw sad ang akong asawa si Chris Felicano og akong anak si Mary Rose Felicano diha sa Lawis Housing sa San Remigio. Okay, thank you. Anya niya po, Sister Alma Mahait, salamat sa tanang kaigsuunan. Niya, happy birthday, John og Pads John.
Okay. Pastor, Ika Pastor Hill, deliver you. salamat kayo, Pastor. Apoy bangalag Junjun di ay. Og si Brother John. Okay ni apod si Erlinda Neri Istaura. Happy Sabbath to all sa tanang naminaw og mitanaw karon. God bless kaayo sir nga nahuman jud karon ang gihimong crusade diriya sa Kananga area nga gipanguluhan sa among maabtik nga Pastor Dixie Ray Minardo. Niya po Jacob Sumalinod, shout out ko sa akong gwapong igsuon, Brother Nelson, lanog ang trompa. Lanog ginadya kay abot daw na dris babuli kusog kayo. Iyang amplifier, kusog-kusog niya, tulo pa yung trompa gamit. May gabi no, sa tanang naminaw sa lanog nga trompa ni Brother Nelson. Niya po si Benson Lagarisa. Mayong gabi, Brother John o Brother Libby, happy Sabbath sa tanan nga naminaw sa inyong programa. God bless. Marag dito ni sa Biliran. Sa Anislagan. Anislagan. Niya po si Evelyn Duwaso. Ang iyang mensahe, happy Sabbath from Sunlugon SD Church. Sunlugon. So, good evening, Sister Evelyn Duwaso, no, sa Sunlugon SD Church. Okay, ato ning delikatan una pagtan-aw kining pikas nga screen. Ato ning tan-awon mga higala. Okay, niya si Gino Arcabal. Ato nakita dinhi. Niya po ang Adventist. Ang EWR, ang Operadio, siya sa kanang diha sa Toledo. Kay kuban po nato niya ato ning tan-awon niya daghang mga nag-love ug nag-heart ang uban nato maganing mabasa. Niya si Rose Jane Carabio, John Francis Helboina, niya po si Linabog Munsiadoranas, Sumayang Yan Yangke, Abner Dualio, Larry Jr. Punay, Evelyn Mainit, Joan Mingo Goliemas, Gay Charis Lopez, Sherwin Orsal, Evangelist Mike Rivera, Alma Mahait, Jerry Nailon, Jacob Somalinog, Rogelio Sabate Oliverio, Nunahani Monterde Punay, John Michael Cinco, Jenny Rama Fermin o Joe Terana, si Pastor Joel ni. O niya, Derita Spikas, niya Mrs. Alex Liaban, Brother Nelson Punay, Angel Alburo Diheto, Freddy Pelicano, RG Moore Vargas Punay Ibanez, G. Merced, Aniceto Persilias, Tris Jamin Jaime, Catalino Ranulo, Gad Binsig, Arman Estrella Diniega, Lovely Diheto, Basilio Tiro Notarion Jr., Ginalyn Lumuntad o Erlinda Neri Estaura, Rufino Moreno o Ronilo Itang. So as of this time, mo ni atong nakita sa screen mga higala. O ni ato ning tagdo ni atong pikas nga cellphone kay ni ay mga nakita dinhi. Brad, maayong gabi ninyong duha og malipayong adlaw nga pahulay og happy birthday ni Brother John. Salamat. Okay. Niya post Brother Otik Sanico sa sa Baybay Liti. Adlaw nga igpapahulay na ugma. Okay, salamat Brother Sanico. Salamat Brother Otik nga sa taas nga mga katuigan ni ila ka na gyud nga ang Sabado bang adlaw igpapahulay nga iyas Ginoo. Lipay ni siya Brother John kay ang iyang anak nakauyab pod og Adventist niya na Adventista pod ang anak. Ganun anam gid sila in towns Ginoo. Siya nakasabot na gid siya. Niya pod si Sister Gloria Ferrer murag sa Canada ni. Sa Canada ambot na uli naman tingali ni kay first week man sa kuan December to ang iyang last niyang kuan murag na uli na baka. Good PM Brad. Watching from Liloan. Ano na si Liloan? Sila Liloan. Makapanabado dahil ni sila ugma. Pohon, mabalik na sa Toledo. So, welcome kaayo, Sister Glo. Hope nga ang Ginoo nagpakamaayo ra sa inyo. Okay, ato sa ning putlo ng pagbasa, Brad John. Ato lang ipadayon niya. Niya ipamisay siya, happy birthday, Brad John. Salamat. Kang Sister Gloria. Okay, mo ato ta sa pagbasa sa pangutana. Kay paspas kay atong oras midagan mga higala. Nirang pangutana, nagpahulay ang Dios sa ikapitong adlaw. Wa man mag-ingon sa bado. Sakto po ning amo
kay among unang adlaw simana Lunes man o niya among ikapito Domingo. So sakto po ding amo. Mani pangutana. Okay, Roger. kinini ang og sa imong hunahuna sakto na dili lang mi ana mo supak pero dili sad namo na ang inyong hunahuna mo'y among dapigan. Unang-una sumala sa gihisgutan sa Isaiah 55:8 ang inyong mga hunahuna dili mao ang akong mga hunahuna. Nawa, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Kung ang hunahuna sa tao ug dalan sa tao lahi sa hunahuna ug dalan sa Dios, kita maghunahuna pud ta og asa ta mudapig, asa ta mosunod diha sa hunahuna sa tao o sa hunahuna sa Dios. Ang imong giingon nga ang ikapito or may giingon diha wa man isultig Sabado, so ang unang adlaw ninyo Lunes ang mugawas ikapito na hunahuna na ninyo. Pero sa makadaghan gyud susihan ninyo pag-ayo kung ang unang adlaw sa semana, kung ang unang adlaw sa semana Lunes ba gyud? Lunes ba gyud? Kay kung dili ka makapruiba nga Lunes gyud ang unang adlaw sa semana, how come nga magpabilin ka diha ni anang hunahunaa? Now, atong basahon din sa gihisgutan sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 9, kung unsay gisulti din hiyo. Sayo ka, sa kuan sa kananaang The Word of God translation ni siya, nagingon, sayo kayo sa Domingo na banhaw si Jesus. Una gayud siyang nagpakita kang Maria nga taga Magdala nga iyang giabugan og 7 ka dautan nga espiritu. Tanaw sayo kaayo sa Domingo. Nasayod ta nga si Kristo nabanhaw sa unang adlaw Domingo, mauna nga ang mga pagano gihimo ni siya, gihimo ni siya nga rason nga Domingo ang pagsimba kay nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Kung para sa inyo kung para sa inyo nga ang inyong unang adlaw Lunes ug ang ikapito Domingo lagi huna-huna rana ninyo huna-huna sa tao ug dili na maoy huna-huna sa Dios. Busa balikon ko mamalandong ta ug maghuna-huna ta kung asa ta mo dapig sa huna-huna ug dalan sa Dios o adto ba ta mo dapig sa huna-huna ug dalan sa tao. Kay kung atong susihon dinhi naghisgot man nga ang unang adlaw si Kristo na banhaw sumala sa nabanhaw si Kristo sa kinini ang unang adlaw sa semana, nga kung imong basahon pagani ang Mateo 28:1 sa Tagalog version nagingon, makaraan ang araw ng pamamahinga pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo. So halata nga ang gipamahayag sa Biblia nabanhaw si Kristo sa unang adlaw Domingo. Unya kamo ang inyong ikapito Domingo, pero ang Biblia nagpamatuod nga ang unang adlaw Domingo, apan ang inyo ang ikapitong adlaw Domingo. So maghuna-huna na lang mo din og asa gyud mo ana, magpabilin ba mo sa huna-huna sa Dios og sa huna-huna sa tao. Niya kung ato ning basahon dinhi sa gisgutan sa Lucas Kapitulo 24 versikulo 1, pamatiin ninyo. Sayo pa kaayo sa buntag sa adlawng Domingo, miadto ang mga babae sa lubnganan nga nagdala sa ilang giandam nga mga pahumot. Sayo sa buntag sa adlawng Domingo. This is the first day and this is the day of the resurrection of Jesus Christ. Dili na malalis dinis niya sa Biblia. Karon kung ang inyong ikapito ang Domingo, mao ba ni gisulti sa Biblia? Kay ang ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16 nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Karon atong susihon kung gitudlo ba sa Dios dinhi sa balaang kasulatan nga ang adlawng ikapito Domingo. Kay kung gitudlo husto mo.
Pero ugwa itudlo aw kamo mismo makasabot gyud mo. O atong basahon o dinhi sa duay version. Giingon dinhi o matud pa dinhi ani-ani ni hinigugbang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. So ang amang kadagkuan sa simbahang Katoliko nagdasig yun nga tun-an pag-ayo ang Biblia. Ug kay naingon kaniana nga ang inyong unang adlaw Lunes ug ang ikapito Domingo wa lang nimo gyud matun-i pag-ayo ang Biblia. Kining duay bersyon gisinibuhanon ni Pare Manuel Yap. Atong basahon dinhi sumala sa kay inyong ikapito Domingo. O atong basahon kuno sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 hanggang 10 kun ang ikapito Domingo ba. Niya akong basahon. Hinumduman mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong mga buluhaton apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimog bisan unsa. Ninglutaw nga ang hunahuna sa Dios dili man mo'y hunahuna sa tao, ang inyong hunahuna ang unang adlaw Lunes ug ang ikapito Domingo na dili na mo na supakon pero di lang gid may uyon nga husto mo. Kay nganuman ang hunahuna ug dalan sa Dios lahi man sa hunahuna ug dalan sa tao, kami dire nga inyong gipamatian ini nga programa mudapig mi sa hunahuna sa Dios. Gisulti dinhi hinumduman mo nga balaanon mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong mga buluhaton apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado dili maghimo og bisan unsa. Ang ikapito Sabado, pero ang inyo ikapito Domingo na nalahi na gyud sa hunahuna sa Dios ug ang hunahuna sa tao. Kinsa man kamo dapig karon, ang sa tao o ang sa Dios. Salamat kaayo ining mga puntuha nga inyo ning ginahisgutan. Ayaw gyud ninyo og lugaki sa paghuna-huna, pagpamalandong nga inyong seryosohon ang mga gipamulong ni Kristo. Kung imong basahon sumala sa gipamulong ba ni Kristo, matud pa ni Kristo, ang akong mga karniro, sila nagpatalinghog kanako og nagasunod kanako. O nagsunod kang Kristo ang mga iya. Unya nabatasan ni Kristo nga sa matag-an Lucas 4:16 nabatasan na kinaiya ni Kristo nga sa pagkaadlawng Sabado tuwa siya sa sinagoga o simbahan. Nag-ingon si Kristo Juan 10:27, ako nakaila sa akong mangkarniro ug sila nakaila kanako ug nagsunod nako. Na nakinaiya na nabatasan ni Kristo nga sa matag-adlaw nga Sabado, adlaw ikapito, tuwa siya sa sinagoga o tuwa siya sa simbahan. Magkakaiba ang inyong kinaiya sa kinaiya og batasan ni Kristo. Kay si Kristo Sabado, ikapito, ang inyo Domingo, ikapito ang Domingo. So wa na isulti dinha sa Biblia nga ang Domingo maoy ikapitong adlaw kay ang gisulti nga Domingo maoy unang adlaw. Bisan pagani karong panahon na hinon ako wa manggig ko makaagi og kinder og diker kay wa okay man to wa pa magkaina pahalagahi sa among panahon kaniadto karon gud lisod nang dawaton ang mga bata kung why diker o kinder pansauna sa amo diretso ka lang grade 1 ingon ni ana og unya sa primero ginimo gyud diha sa diker dayon kinder 1 kinder 2 until mag grade 1 ka sa imong primarya elementarya hantod sa imong sekundarya hantod na lang sa imong kolehiyo. Ang gitudlo gyud sa eskwelahan nga Sunday is the first day of the week. And how come nga naabot sa imong hunahuna nga ang inyong ikapitong adlaw Domingo nga wa magyud na itudlo diha sa Biblia o bisan asa pang dapita sa mga diksyonary o uban pa diha sa Biblia. Ug tungod niini mga kaigsunan mamalandong mo pag-ayo si Kristo nag-ingon dili gyud ang tanan magaingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kung ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa Dios
karon kay imo manggisupak ang kabubuton sa Dios kay Sabado unya naa kag Domingo. Ang gisulti ni Kristo dili tanan mag-ingon Ginoo makasulod sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naa sa langit. Kabubuton ba sa Dios ang imong gisunod o gituman karon? Base baya og dili, maghunahuna kag mamalandong ka kay pagkadungog kuno nato sa pulong sa Ginoo, Hebreano 3:15, dili nato pagpagahion ang atong mga kasing-kasing. Okay, Brother Levi? Okay, daghang salamat Brother John. So moadto ta mga higala sa unahan ato ning tan-awon apay mga nakita nato nga mga mensahe nga nahiapas no. Niya si Sister Lynn of Korea. Okay. Ang iyang mensahe, Happy Sabbath Kuya, Happy Sabbath Kuya. Kuya John, Kuya Libby og sa tanan og happy birthday di ay pod Kuya John. Salamat kayo, Sis Lynn. Niya po si Brother Roland Neri Ginon, ayang mensahe, Brad Libby o Brad John, maayong gabi na po sa inyong tulumanon. Happy Sabbath kaninyo o sa tanang kaigsunan mostly in Quezon City, diha sa Cebu o Mindanao. God bless. Niya po Giovanni Enganyo Bayo, good evening, happy Sabbath. Si Mrs. Alex Liaban, iyang mensahe sa unang bahin sa Roma 9:20, nag-ingon, kinsa ka man tao nga magtubag-tubag sa Dios kung maghimo tag atong kaugaling ug pahulay buot pasabot nagtubag-tubag ta sa Dios. Okay, salamat kaayo. Ni ato ning tanawon higala ni ay dinhi sa ato nga cellphone, ato ning tanawon ni ay mga mensaheng ato nakita dinhi ni Lester PB, Nike Somalinog, niya po si Ma'am Emilyn Sigarino, yan niya siya ay mensahe, Happy Sabbath Children of God. Okay, niya po si Sir Matthew Anderson. So, good evening, Sir Matthew. Sir Matthew, thank you so much for being with us tonight, Sir Matthew. Thank you so much sa imong pag-participate sa atong program. God bless you and your family. Regards to Sir Jerome Patagnan. Okay, niapod si Brother Doming Bunukan. Good evening ninyo duha sa Station Badlib o Brad John. Happy Sabbath o happy birthday, Brad John. God bless you always. Thank you so much sa Ninong Doming Bunukan. Kumusta mo dia? Ninang Purit, ni Ma'am DC. Ma'am DC, thank you so much. Ma'am Ethel Bunukan o si Dong Dominic, no? Maing gabi sa inyong tanan dia. Okay, salamat sa pangutana nga gipadangat dinhi. Ingon siya dinhi nga nagpahulay ang Dios sa ikapitong adlaw. Wa man mag-ingon. Wa man mag-ingon sa Sabado. Muna iyang gisulti anya ingon ni sunan, sakto pud ning amo kay ang among unang adlaw semana Lunes man o niya among ikapito Domingo. So, sakto po ding amo. Okay, muna iya na comparison siya. Sakto po ko ng iya, no? So, ato tanawon higala, diya sa Biblia, no? Kay Bible-based mangyudda, no? Kumporme siya nga, ikapitong adlaw ang Dios nagpahulay. Pero iya lang kay, kuan man kuno, wa man kuno isulti lagi, wa man mag-ingon yan sa Sabado. Okay, this is Kapitulo 2, 2 ug 3, wa isulti ang word sa Sabado, pero gisulti diya nga nagpahulay ang Dios, gipanalanginan o gipahulayan, gibalaan niya ang adlaw nga pahulay. Pero dinhi ato nga basa sa Exodo Kapitulo 20. Dinhi sa Catholic version kining Latina Vulgata nga ang naghubad sa Binisaya mao si Monsignor Yap. Catholic Bible the official Catholic version. Muni atong mabasa mga higala. Atong tanawon dinhi sa 11 ta magbasa. Exodo 20 bersikulo 11. Kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan ug ang yuta ug ang dagat ug ang mga butang nga anaa kanila ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Tungod niini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun pahulay og misantos kaniya. Niya man lagi Sabado.
Wala pa ni kabasa tingali atong higala, no? Nakabasa pa ni siya, di siya moingon ana pagka chat din sa ato nga program, no? Ang ato nabasa diri kaysa unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan, ang yuta, ang dagat, og tanang butang nga naa niini. Niya sunod, og mipahulay sa ikapito kaadlaw. Aning pahulay ang Dios ikapito kaadlaw. Unom kaadlaw siya nagtrabaho, gihuman niya buhat langit, yuta, dagat ug ang tanan. Ani ning pahulay sa ikapito kaadlaw. Ngayon sunan dinhi. Tungod niini, gibindisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun pahulay og misantos kaniya. Unsang adlaw di itong adlaw nga gipahulayan sa Ginoo? Niya malagi din Sabado. So ang sakto ang Sabado higala. O niya, nagtuo man ka nga ang Biblia pong sa Ginoo. Wa mi sayo ani kay naaman sa Biblia. Catholic version po gini among gibasa. Sabado, o niya akong sugdon sa 8. Hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Ni na po do. Kita na po'y gisugo ani. Hinumdumi nga santoson mo. Unsang adlaw? Adlaw sa Sabado o yung Domingo. Hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sabado gid hinumduman. Pero matingala ka mga higala, diya sa doktrina Kristiyana, kanang doktrina Kristiyana, usana sa mga usana ka mga official doktrina sa Roman Catholic Church, muni unang libro nga ilang gibuhat katon dinhing mga katsila, gipabasa sa mga tao ang doktrina Kristiyana, gipublish na atong 1593, panahon sa makatsila, gipabasa sa mga tao, pero imong makita o mabasa din ni higala sa maong basahon nga lahi na. Lahi sa atong mabasa sa Biblia. Ang atong mabasa, naghisgot man nga hinumdumi nga santoson mo ang adlaw Sabado. Tanaw na to sa page 10 ini nga doktrina Kristiyana. Nagyuni atong mabasa sa page 10. Pag santoson mo ang Domingo og pista gililihi, tanawa na ang doktrina Kristiyana, mga higala, nagsupak sa gisultis Biblia. Ang giingon sa Biblia, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. Pero sa doktrina Kristiyana, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw Domingo og pistang iglilihi. Sa ato pa, ang doktrina Kristiyana, wa ni mohaom sa gisulti sa Biblia. Bible based mangunta, tungod kay ang Biblia mo man ay libro nga dunay otoridad sa pagtudlo sa kamaturan. Gaingon ko na ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamaturan. Kamaturan ang gitudlo sa Biblia. So ang Sabado ato nabasa nga nagpahulay ang Dios, kamaturan na. Og ang sugos Ginoo nga santoso na to adlaw Sabado, kamatuoran na higala. Nya sunod, may kapuslanan sa pagbadlong. Og ang atong doktrina, atong gitudlo, wa na hiuyon sa Biblia, gibadlong tas Ginoo ana. Kay ang Biblia mo badlong na to, alam nila po ta masuko. Og ang atong doktrina, atong gitudlo, nasupak sa Biblia. Pasalamatin nun ang Dios nga nakadungog ka, nakahibaw ta, o sayop man di ining among gisunod. So may panahon pagtarong. Kano sa man ta magtarong? O ni anag moabot ang Ginoo, moabot ang pahukom. Karon panahon na higala. Doon na patay kahigayunan sa pagbag-o sa direksyon sa atong kinabuhi. May kapuslanan sa pagbadlong. Sunod, may kapuslanan sa pagsaway. So gisaway ang atong gitudlo nga dili nga Domingo ang atong gitudlo. Matod pa nimo, ikapitong adlaw, Domingo, di man ikapitong adlaw, Domingo, Sabado ang ikapitong adlaw, gipahulayan si Ginoo. Pag ingon atong Domingo, ikapitong adlaw, sayop na kita, ning layo na kita tinuod, mga higala. Nga naman, makabasa batas Biblia nga ikapitong adlaw ang Domingo, dili Ang mabasa noon, unang adlaw, simana. Ni atong tag comparison, no? Sa Biblia atong basahon. Dini ko magbasa sa
Lucas Kapitulo 24. Ato ning tagag komparison higala. Lucas Kapitulo 23, aniya, Kapitulo 24 taditso. Atong i-compare ang King James Bible version o ang kining mayong balita nga Biblia. O, kining mga binisaya. King James o kining binisaya, King James binisaya o mayong balita. Ano ta mag-una sa maayong balita? Ang title dinhi, ang pagkabanhaw ni Jesus. Unsa mo itong adlaw na banhawng Ginoo? Atong basahon Biblia. Kay Biblia may mutugas tinuod. Nag-iyon atong mabasa dinhi. Bantayan ang adlaw sa pagkabanhaw atong basahon. Mo ni atong mabasa o. Sayo kaayo pagkadomingo sa buntag. Miadto sa lubnganan ang mga babae, dala ang pahumot nga ilang giandam. Og nakaplaga nila nga naligid na ang bato, nga giali sa pultahan sa lubnganan. Og busa misulod sila, apan wala nila hikaplagi ang lawas si Jesus tungod kay sa pag-abot nila, wa pa sila naabot na banhaw ng Ginoo. Nabanhaw ang Ginoo. So wala sila kaabot, abli ng lubnganan, nabanhaw ang Ginoo adlaw Domingo manghigala. Pero pangutana, kining Domingo unsab ning adlaw ikapitong adlaw ni atong itandi sa uban nga version sa Biblia. Atong basaw na dinita sa binisaya nga King James Version. Maing balita mo ito, nagibasa ganiya, Domingo nabanhaw ang Ginoo, miadtong wabay sa lubnganan. Domingo ang pagkabanhaw. Adita sa King James binisaya. Apan sa pagkaadlaw na, nga nahiuna sa simana. O di ayun o. Apan sa pagkaadlaw na nga nahiuna sa simana, sayo sa kadlawon, sila nangadto sa lubnganan, dinala ang mga pahumot nga ilang giandam. Unsa ding adlaw to ning adto tong mababae sa lubnganan? Ang giingon sa maing balita Domingo. Ang giingon sa binisaya sa King James Version, unang adlaw sa simana. So sa Biblia lang mga higala, gipamatud-an ang daan nga ang Domingo unang adlaw sa simana, dili ikapitong adlaw. Manginaot nga nag-text ani nga makorrekted, madawat as correction tungod kay wa gina mahiyon sa Biblia. Ang naas Biblia, ang unang adlaw sa simana, dili Lunes nga matod pa nimo. Lunes, sakto ning amo. Lunes, unang adlaw, ikapito Domingo. Di ginasakto higala. Kay mag-eskwela ta o niya, mangutanang maestra, what is the first day of the week? Ansira na to Monday, na itlog kita. Zero kita, lukdo kita kalbasa, kung Monday ang atong i-answer sa first day of the week. Unsa may isaktong answer, ana? Bisan ang Webster Dictionary, nagtugan na to. Ang meaning sa Sunday, Sunday is the first day of the week. Ang Saturday, unsa may meaning mga higala, this dictionary? Matupad dictionary, Saturday is the last day and the seventh day of the week. So gipamatud-an sa mga sinulat nga ang seventh day adlaw Sabado, ikapitong adlaw simana Sabado. O gani, bisan pa man ang kalendaryo nagpamatod ikapitong adlaw Sabado, muna dinhis Biblia atong bantayan sundo nato unsay gisulti kay munay uyon sa kabuton sa Ginoo. Wa naman tayo mga higala ni atong basahon ni si Brother Nelo Itang sa igsuon ng utana. Kanang imong ikapitong adlaw nga Domingo, imong giusab ang sequence sa Bible o kalendaryo. Sampol ang nasod sa Saudi Arabia, nag-usab sa kalendaryo, pero gibalik sa Saudi ang true sequence sa weekly cycle from Sunday to Saturday. God bless kanimo. Okay, salamat kay Brother Ronilo. Sa di pahingpit na puso na itong tulamanon, ni ang atong tulisan. Mga hingala, magampo kita. Dalaygon ka na Diyos sa walay katapusan. Salamat sa kalampusan sa iyong pulong na